15 ka mga lechon baboy ang gibida sa ika-58 nga araw ng Barangay Amoro sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Ang maong mga lechon ang gisalusaluan rasab sa mga residente sa maong barangay. Aniya report ni James Paulo Yao. Nahimong mas mabulukon ang kasaulugan sa ika-58 nga araw ng Barangay Amoros sa El Salvador City kung asa gibida sa barangay ang 15 ka mga lechong baboy atol sa gipahigayon nga lechon festival sa barangay. Sumala sa barangay kinina ang ika-14 ka tuig nga ilang ginasaulog ang lechon festival sa barangay. Matagso na gihatagan matud pa sa barangay og tag 10,000 pesos alang sa pagpalit og lechonon nga baboy. Ang ato ani nga makahatag lang kitag kalipay sa tibok katawhan din sa Morosnon. Ang ato dinhi nga ang kalipay nga matuloy-tuloy nato paghatag kanila ilabi na nining espesyal nga event. Tumong matud pa sa ilang lechon festival nga makahatag og kalingawan sa mga residente sa barangay. Ang mga lechon baboy ipanghatag rasab sa mga residente nga nakisalmot sa espesyal nga adlaw sa ilang barangay. Dako sab kuno ang epekto sa lechon festival sa ilang barangay tungod mas naila ang Barangay Amoros nga abunda sa mga baligyang lechon sa syudad. Nalipay kayo sir, makaliwala sa kalisod, nakakooperate ni tanan nga mga sibingan. Sa makani makakaon yun. Ay, ang among kinaya din basta lechon. Welcome ang makani din magkakaon gits sa ginagmay nila. Gawas sa lechon festival, aduna pa sab ipahigayon nga Mr. Gay og bike racing sa barangay. Isip kabahin sa ilang pagsaulog sa araw ng barangay. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.